Push! Kana, samik! Subuhan sa ko, be. Oh, unsa man na iya? Paliti sa og lamas ito, be. Magluto ko, paniudto na to ba? O sige, kwarta be. Pero, kuha ng palita. Ahos, bumbay, suka, tuyo. Mo na palita. Oh, sige ya. Naminaw ka, toy, wala. Naminaw ya oy. Sige daw, be. Og naminaw ka, unsa may gisugo na ko si mo, ah. Kanang kanya, atsal, kamatis, ug luya. Awa rin kalaki ni mo. Ambi ng silpon, be. Nagawa nito. Punugo. Ahos, bumbay, suka, tuyo. Ahos, bumbay, suka, tuyo. Matay. Laaya karon paps eh. Mau gani. Unsa may tirada na to karon jo? Ako tagmay si do. Nah, sige, pangawat mo diya. Perti biya isukas tagiyarat. Basan yun mo. Nako dito jo. Ikaw pangawat dito. Ahos, bumbay, suka, tuyo. Hoy, toy. Sa muka ni suwangan ni oy. Nakalimutan ko sugo ni kuya. Ayay paps, gitirahan imong suwang paps. Upa bugang na mo kasi bantoy manggudo suwang. Ba ni mo toyab. Sa mukan mo kagagod. Aba, unsa na ako ni ron? Taro nang ba ni mo toyab. Dugo na ron. Pagila mo dia, pangpakog na mo tumtulo. Unsa man gisugo sa mong kuya di ay? Alam na gitoy, ismuso kay ka, kapangag ng agi ni mo. Pagin mo na mo. Oh, ayun. Paano kayo batang sa akam? Uy, masuya man di ay. Sustoy, salamat lang yun ka kay dako kay imong kuya. Kay kung napayat pa tong pareha sa kuha, wala taon ta jud ka. Bukon dito. Sus, sige na, subakan ako diri. Sige na. Kini ay gini subakan eh. Sus, aksyon. Sumbag na oh. Ay na lang niya magtagda na. Toy, may pagmulakaw ka dito. Di na to nahilabtan kay pati nakuha sa kuya bay anak. Salig na sa iyang kuya. Mga talawa man di ay. Sos, ni ay kay kula taon bata ay. Mantay lang mo papluya mo. Tripanta mo. Pahit sa siguro ni. Noon sa mo ka. Itripan ko dito na papluya. Sa gitripan. Asa man ang gisugo nga lamas? Wala kayo kapalit no. Kagikuha na lang ko kwarta. Ay, ate, ginis paploy. Bako suki man trip. Akong mangod pag ina-tripan. Alam mo si papluya nga. Dito si Madok si mo kay gamay do kay ta. Gamay, day, ha? Oh, noon sa mo kamot. Tagpula-pula man lang yun, eh. Iya kong yapak ya. Murag na nobra na ginis si paploy ba? Ah, si paploy karon. Narit sa unahan nyo. Nagtambay-tambay ra. Wata ko diri. Antay ginas si paploy karon. Ha, bantay lang kasuwanga ka. Sus, ug di pa lang dako na yang kuya. Mas damulag. Ikaw musukol ka to. Di ko kadako ato. Bisan ako og sos og nakapareha kang miglawas jud. Tuklan din ako siya buwan-on ba niya. Unsaon man pati mo nakuha sa kuya na bantoy. Ay, muli sa siguro kung balik kay murag kalipangon mo ko. Ha? Kalipangon. Sige, manurip mo dito bisig na itra dito ba ha? Sige. Balik kami ha. Oh, sige. Paps, una rami. Paps, amping paps. Ay, sige Jow. Sige Koy, salamat Koy. Amping po mo, amping. Ay, Jo. Unsaon ka to ni damulag si Paploy ba? Bigani kinakabantay ko. Nah, ako rin nagulat ng paploy ba? Impas dito. Nah, wala na bangga na. Uy, damulag. Anong gitripan man nimo kumanghod? Sige, tripan ang mga damulag nga. Siya maganing trip sa kuha kay gisungog ko niya taas daw kay kog suwang. Palusot gambuanga ka. Gikuha man daw nimo ang iyahang pagpalit og lamas. Sige, kuha damulag nga. Wala magiging kwarta dali o bisa magubuan ko nimo. Ay naku ati ka. Dingon may daw ka nga gamay kay ko. Ay, ati ang bantoy. Ay, wako mo ko ingon ana. Murag kulang jud og seminar paps ba? To, ara. Palawa. Pasi na tayo si madamay pa ta. Tara. Ay, ang bantoy.